Okay na di mo si Simple? Okay na lang. Mamay gipili ni Elmer. Si Ivy ka, no? Ano sa man siya mo iligikan sa Boracay? Tagaga na to sa auntie. Sa imo kong igsoon. Kung mauli na to sila, muapit na pagkuyog. Sa pagpauli. Kan na ingat Jinjin. Bisa naman eh, natakdan man ko. Lamig gatas, oy. Oy, dong-dong. Ano ikaw? Tutok man maayo Jinjin. Ay, sayang mas imong kagwapa day eh. Sayang ikaw day. Hi, Vince. Tanawa ni imo kalaki. Na-late ta sa flag ceremony. Ikaw manggod, mas giuna ni mo tong retarded kaysa imo katungdanan. Perla, katungdanan si ginikanan ang pag-atiman sa mga anak. O gusto ko nga patas ang atong pag-atiman nila. Patas, mas gipalabi ni mong retarded. Ang kuna na lang. Mao na inyong pagtuo. Apan pinangga ko sab si Shane Pearl. Patas, kinalan patas ang atong pag-atiman nilang duha ka mga anak. Ug mao sa na akong gusto nga imong buhaton. Patas ang imong pagmahal sa atong duha ka anak. Dili lagi patas, Vince. Mas pinalabi nimo ang retarded. Perla, ang akong gipakita ninyo, mao lamang ang pag-iya. Unsaon nato pagmahal si Jinjin kay espesyal siya nga pagkabata. Gusto ko lang unta nga masayod mo nga siya espesyal gayud mo sa nagkinahanglan siya sa espesyal nga pagpangga ug pagmahal. Whatever. Mauna na ako sa klase, Vince. Okay, class. Ready na mo sa atong music lesson karon? Ready na mo? Okay. Karon doon natay guest lecturer nga muhandol ninyo mahitungod sa music, ha? Aron kay bawo mo unsaon pagtugtog ning inyong instrumento nga gigamit. Kay bawo mo unsa kailan mo unsa ni inyong instruments? Unsay nga dinhi? Pianika. Lagi pianika. Okay. So, ang mo lecture mahitungod sa music mo padayon bahin ini mao si Sir Akoy. Okay? Sir, palihog ta sir, no? Okay, mo. Maniid lang ko na diri ha. Okay, sige. So, siya mo padayon ha. Okay. Atong balikon. Exercise ang atuang buhaton karon. Unya samtang magtudlo ko sa nota ato sang gamiton og una ang 40. Inigbalik nato ikaw man sa whole note nga do, mubalik ta belongs to piano. Sa tulong piano? Okay, timani ka na ha? O sige, ready na mo? Okay. Ready? Eyes on the board. 1 and kinanglan ato din siya exercise din lang kay ang atong tamdan music lang ato siyang praktison ang patterns. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. We will rejoice. We will rejoice and live with gladness and be glad in it. So this is the day that the Lord has made.
Yay! Jinjin! Jinjin teacher! Papa Riha, Mama Pearl, o Papa Vincent! Yay! Teacher na Jinjin! Uy! Kanina pag-snap na dito, Deko. Hala! Uy! Uy, anong imong naghilabtan? Na, saon na lang ang class record mo na ni mama ni mo. Suwat-suwat ka, Ako lagi suwat-suwat pati. Kasapa na Mama Pearl, gani! Masuko ito ng imong mama ang imong kalaki. Bibi, sakto na sige. Ambi day, Jinjin. Sige na. Sige na. Jinjin! Unya, kay kasabaan man ka anak kay class record man na sa imong mama. Na, patay taron ni Bibi, ambi ni Bibi. Ambi ni Bibi. Agoy, kasabaan man taron ini day Jinjin ning kalaki ha. Dong-dong saluy! Na, ano dong na sad? Saan taman ani di masuko gito lang imong inahan ani? Kay imo naghilab tang iyang class record. Gusto man maestra Jinjin dong-dong uy! Maestra? Maestra, wa man gani ka kata grade 1 magmaestra na noong ka. Tanas imong kwarto day kay magkasab-an jud ka ani ron tana. Tana ato tas imong kwarto. Sige na. Di ba ingon ko nga di manghilabot? Sorry lang, Jinjin ng dong-dong. Na, dito pa ngayog sorry ni mama nimo kay imong hilabtan ang iyang class record. Class record? Oo, nabutan ko to sa lamisita ganinang buntag. Autor to sa lamisita. Doon na bukoy mga awat niya to. Masa man doon na pa kay klase? Wa na, flag retreat na lang ito gipahabot. Ay, manguli na lang ta. Mananghid lang ta nga di lang una ta mga pil sa flag retreat. May pa, kailaing yun niya sa kuna-una, Vince. Nga nung gastuon mo muna imong nahuna, oy. Para class record ra. Ah, laliman ka lang, no? Listen pa pag-imog class sa record. Kailangan gagmayon ni mo ang pagsuwat. Di lalim. Nara, sige. Manguli lang ta. Pangitaon ta lang ito imong class record. Sige. We've come so far to leave it all behind. I wonder why. Why did you go away? You left me all alone. The words didn't say. Yung may kinabuhi. Ay, na-dyan na. Please stay. You and I, we have moments left to share. You and I, we can make it Kinisda, no? Awa, sa kaisda ako to. Nagpupod mo mo, katong sa kaisda kay... Ay, pero ko, ano ba pa kayo? Oh, ba? Ako, makag si Jezabel na, di ba? Ikaw si Marian, ako si Dingo. Look, siya ako sa Each night I pray we can be together once again. evermore. We'll stay in love this way, no matter. Mama Mary, kanya kong puyog karon. Ngayon ta akong feelings toward ni Jinjin. Mama Mary, this time, I love you so much. Please, ayaw lang siya ilayo na ako. We can make it anywhere. You and I, we belong in each other's arms. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa
pagkulang ko. Bisan pa magmasalay po, kapasayloan akong naangkon. Ako na wala, ug gihilakan mo